So, daghan ang mga pagtulunan sa Biblia nga gihimo nga sambingay o parabol, no? Kining parabol mga igsuon dili ni ingon nga gilisod-lisod ta sa pagtuon sa pulong sa Dios kundi usa kini kapagsulay nga kita tinud-anay bagyod ta nga dunay interest sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang mga apostoles sa panahon ni Kristo sa iyang pagsangyaw sa pulong nga gipaagi niya og parables, ang mga katawhan nga namati sa palibot wala gyud magpakabana, kundi usa sa mga disipulo ang nangutana kaniya kung unsa gayod ang kahulugan ni ining mga parabol o sambingay. Kay diha makita nga ang maong tao interesado gayod siya mahibalo kung unsa man gayod ang nagpaluyo o ang mahitungod sa sambingay nga nagpunting ngadto sa gingarian sa Dios. So mao na nga giingon din ang mga igsuon nga gipili lamang ang sambingay alang ni adtong mga katawhan o mga Kristohanon nga adunay kasing-kasing nga matinud-anon sa pagpamati sa pulong sa Dios. So dinhi gipadayon ni Ginoong Hesus sa ang tema niya, ang theme, no? Nga iyang gisugdan sa sambingay sa mag-uuma. So ang una makita nato sa Marcos 4:1 ngadto sa 25 mao ni ang una niya sa paghatag o pagtulunan pinaagi sa sambingay. So giklaro gayon ni Ginoong Hesus ang pagsabot sa sambingay sa mag-uuma nga mao kini ang maghatag og katin-awan nining uban pang umabot natong pagatun-an nga sambingay mga igsuon mahitungod labi na gyud ning karon atong paghisgutan karon nga ang sambingay mahitungod sa lampara nga maghatag og lamdag. So ang gipasabot niini nga ang atong gitun-an sa miagi sa kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 20 mao ni ang parabol o sambingay nga mao'y nagpreparar o nag-andam sa atong kasing-kasing kung kita nakasabot bagyod, kung kita nakuha bagyod nato o nakabot bagyod nato ang ato ang tinguha nga kita makasabot sa pulong sa Ginoo nga iyang gisangyaw ni Ginoong Hesus nga pinaagi sa sambingay. So ang bersikulo 13 sa Marcos 4 gitudloan ni Hesus ang iyang mga disipulo nga ang pagsabot sa sambingay sa magpupugas nga kini mahinungdanon aron masabtan niya ang mga umabot pa nga sambingay. Si Jesus nag-ingon nga kung sila makasabot sa kahulugan ining maong sambingay, kani mga igsoon dili lang ngadto sa iyang mga tinun-an kun dili kita ang nagtuon usab niini ning mahitungod sa sambingay, mao ni iyang gingon nga kita makahimo usab sa pagsabot sa uban pa nga mga sambingay nga moabot nga iyang itudlo kanato. Ang sambingay sa magpupugas mao ang susi, no? Mao ang susi nga gikinahanglan aron masabtan ang tanan niya nga sambingay nga iyang itudlo kanato. So kadtong wala makasabot sa sambingay mga igsuon, ilabi na gyud sa sambingay nga iyahang gitudlo kanato sa una, nagpakita nga duna gyud kinahanglan nato nga ato ang atimanon ang atong espirituhanong panabot. Spiritual atong knowledge nato ba, atong pagpanabot. Kinahanglan atong masabtan nga mas laom nga ang mga kamatuoran nga gitudlo ni Ginoong Hesus sa iyang sambingay o kini mao gihimo isip pundasyon. Ang uno ngadto sa 25 mao ang sa 20 mao ang pundasyon sa maong sambingay nga ato pang pagatun-an sa umabot. Ug atong tan-awon kini konektado ni siya mga igsuon sa tanang mga sugilanon ug ilustrasyon nga giandam ni Hesus alang kaninyo ug alang kanato. Aron pagpatin-aw ug pagpadayag sa kamatuoran mahitungod sa Dios. Kini nagpaila sa iyang mga tinun-an nga nakasabot sa balaang kamatuoran ug iyang gisangkapan sa kahibalo aron sila magamit sa pagsangyaw niini ngadto sa uban. Ingon man usab gigamit usab ni Ginoong Hesus mga igsuon kining sambingay aron usab kita masangkapan sa maong kahibalo nga ihatag niya kanato aron usab kita magamit ngadto usab sa ubang mga katawhan nga wala pa makaila kaniya. Dinhi ang pagtawag ni Marcos sa kapitulo 4 usa ka tawag sa pagpamati ug mas klaro nga pagpaminaw uban sa dalunggan nga dunay pagtuo sa Dios. So mao ni ang pagtawag ni Marcos sa maong sambingay nga ang mga tao kinahanglan nga mamati gayod kung unsa man ang mahitungod sa sambingay. So si Jesus moihatag og pagpasabot sa sambingay sa magpupugas ug sa yuta ug mihulagway kini sa upat ka bahin sa ebanghelyo. So kung ato pang natiman-an mga igsuon upat ka klase sa yuta ang gisgutan nato sa miaging sambingay mahitungod kini sa yuta nga naa sa daplin sa dalan.
Ug maglakbit ang naghisgot mga igsoon mao ni ang yuta nga diin ang mga kasing-kasing sa tao nga midawat sa pulong sa Ginoo apan gipalabay lang. Mao ni nga gisakmit ni Satanas ang maong pulong ug wala gyud naani ang maong katawhan. Ang ikaduha mao to ang anaa sa kabatuan, no? Ang kanang mga bato mga igsoon na gamay nga yuta. So pagsabwag sa liso sa magpupugas nga diin nagrepresentar ni Ginoong Hesus, pagsabwag niya sa liso mga igsoon kining liso nga atong paghisgutan mao ni ang pulong sa Dios. Sa tanang mga sambingay makakita ta kahayag, makakita ta og liso gipasabot sa sambingay, mao ni ang gitumong way lain kundi ang pulong sa Dios. Mao ni sa kabatuan sa pagsangyaw niya, pagsabot ngadto sa mga liso dito natugpa sa kabatuan. Apan diha nga miabot ang mga kasakit, miabot ang pagsuway na wagtang lang gihapon. Wala mo lahutay, no? Unya ang ikatulo ana mao to ang sa tunukon nga yuta. Pagkaabot dito, pagsabod sa magpupugas, napunta dito sa tunukon nga mga tanom, diin, gidawat gihapon ang pulong sa Dios. Apan sa dihang muabot ang atuang kailibgon sa kalibutan, pangandoy nga mahimutang adunahan, ug ang tanan nato nga tinguha sa atong kasing-kasing nga kita magmalipayon sa kalibutan, maoy nakatuok sa pulong sa Dios, nga kini wala gayod, mulambo ug wala molahutay. O nga ikapat ni ana mao ni ang gipakita sa Ginoo nga atong sumbanan nga aron kita mo palambo sa atong pagtuo diha gikan sa pulong sa Dios nga ang atong kasing-kasing mahimo kining usa ka yuta nga tabunok, usa ka yuta nga maayo nga moani og 30 ngadto sa 60 ngadto sa usa ka gatos. Pilo-piloon ang pagpalambo sa Dios sa kasing-kasing nga matinud-anon ug masinugtanon ngadto kaniya. So mao na ang ato ang kambingay, no? At least do tay idea aron natong masabtan nga sa ako nagikaingon nga mao ni ang susi ug mao ni ang hubad ato ang gibasihan pundasyon sa mga sambingay pa nga umabot. So dinhi naghisgot si Ginoong Hesus sa mahitungod sa lampara, no? Si Hesus mipaambit sa ilang laing sambingay ug ang tawag sa mao nga siya mianhi aron makita ug siya mianhi aron madungog ug ang tawag usab sa tinuod nga pagpaminaw. So ang iyang katuyuan sa pag-anhi aron siya makita. Dili lang mismo si Ginoong Hesus atong makita kundi makita nato ang iyang katuyuan sa atong kinabuhi, makita nato ang katuyuan sa pulong sa Dios nga gisangyaw niya diri kanato. Unya ato usab nga madungog. Importante kayo mahinungdanon kay mga igsuon nga dili lamang nga kita igo ra mamati nya atong ipalapo sa pikasdunggan kundi ang atong pandungog, ang pagdungog nato sa pulong sa Ginoo mao gini siya hinungdan mo'y makahimo kanato nga kita motubo diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ug ang iyang pagtawag nini alang gayud sa pagpaminaw. So makita siya ang pulong sa Dios, madungog nato siya ug ang tinuod nga pagpamati ug pagpaminaw mao nay gipangayo sa Dios diri kanato kung kinasing-kasing bagayod ang atong tuyo o katuyuan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Misulti si Jesus sa sambingay metugod sa lampara ug usa kini ka ilustrasyon na kung unsay buhaton sa mga disipulo mahitungod niini nga kamatuoran, nini maong sambingay sa lampara atong makita ang pipila ka mahinungdanon nga kamatuoran nga kinahanglan nga atong hatagan usab og pagtagad sa atong kinabuhi. So mao na ni ang sambingay sa lampara, no? Atong gibasa ganiha. Dunay tulo ka mahinungdanong katuyuan sa Hesus nganong maghatag kini nato og pagtulunan. Ang una, giingon din nga ipabanwag ang kahayag ni Ginoong Hesus. Unsa may gipasabot niini? No, niingon siya nga ipabanwag ang iyang kahayag ni Hesus ug ipakita nato ang iyang pagsidlak. Kita mismo mga igsoon, kita mo pakita sa kahayag ni Ginoong Hesus. Ang ikaduha na paminawa ang pagpadayag ni Ginoong Hesus. So mamati ta. Unsa ang ipadayag sa pulong sa Ginoo atong sabton og dili nato ipalabay lang sa atong dalunggan. Kinahanglan atong tumanon og sundo nato ang matuod gayud. Ang ikatulo na dawata ang pagtawag ni Ginoo, pagtawag ni Hesus, no? Unsa may katuyuan niya sa pagtawag niya kanato? Ang atong buhaton ana kita masinugtanon sa mga pagtulunan nga iyang ihatag. So atong tanaw ng una, ningon din nga ipabanwag ang kahayag ni Ginoong Hesus. Matud pa sa Marcos 4:21 nag-ingon, unya siya mingon kanila, kuhaon ba ang suga aron ibutang kini ilalom sa gantangan o ilalom sa hidaanan? Dili ba ibutang kini sa tungtunganan? Kung atong tanaw ning maong bersikulo mga igsoon, mao ni ang mensahe nga gihatag ni Ginoong Hesus tungod kay nakita na niya ang kahimtang sa mga katawhan
nga wala na maghatag og bili, wala na maghatag og pagtagad sa pagtulunan nga gihatag niya pinaagi siyang pulong. Giingon ini nga kuhaon ba ang suga aron ibutang kini ilalom sa gantangan o ilalom sa higdaanan? Mao kini ang pangutana ni Ginoong Hesus kung nahibaw-an ba sa tanan nga ang lampara dili tipigan o dili tabunan. Pananglitan, doon natay usa ka suga sa panahon sa una wala pa electricity, wala pa sugang dagitabnon. Ang gihimo anak nila kanarang mga lampara nya doon na sila gigamit anak ngaron musiga mao ni ang lana. So kanang ilang lana, kanang ilang lampara nga ilang dagutan, ila ginang ibutang sa ibabaw haron maghatag ug magbanwag sa tibuok palibot. Ang gipasabot ni mga igsuon ni mga bersikulo nga ang iyang pagtulunan nga ato ang nasabtan, ang iyang pagtulunan nga iyang gihatag diri kanato ato bang taguan. Gipasabot niya ang ato bang taguan, dili ba nato ipakita sa atong mga kaigsuonan o dili ba ta makigbahin sa mga pagtulunan nga atong nakatunan ngadto kang Ginoong Hesus. Ang pagsabot nini nga sambingay mahitungod sa lampara usa kini kabutang nga adunay giulagway ug nining maong bersikulo nagpadayag si Hesus nga siya mismo ang iyang kaugalingon mao ang lampara nga gipasabot sa maong sambingay. Siya ang lampara nga naghatag og lamdag. Siya ang suga nga mianhi aron pagbanwag sa mangitngit nga kalibutan nga naglimin sa sala. Atong makita mga igsuon sa atong panahon karon nga daghan na kayo ang mga katawhan nga wala na sa church. Wala na maghatag og panahon sa pagsimba o pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Pero kung moadto ta sa dunay mga kalingawan, moadto ta sa ubang mga kalihukan nga dili kalihukan alang sa Dios, adto nimo makita ang loud sa mga katawhan nga nagdaig sa mga tao nga naghatag sa maong mga kalingawan. So dako kayo og kalainan mga igsoon. Si Jesus migamit sa larawan sa usa ka lampara sa paghulagway sa kamatuoran ug ang pagpadayag. Sama sa usa ka lampara, kinanglan nato ibutang nato sa tungtunganan. Ug ang kahayag nini ato gayong ipaambit ug dili nato matago. So ug doon na kay flashlight imong pasigaon, imo bang isuod sa imong ilawom sa katre? O imo ba isuod sa sudlanan? Imo ginaibanwag diha sa atubangan. So ang bersikulo na pasiugda sa kamahinungdanon sa pagdanag sa kahayag sa pulong sa Dios ug makita kini sa uban. Kinsa man kini gipasabot dinhi aron mahatag o mahayag, mapadayag ang pulong sa Dios. Kita nga mga Kristohanon mga igsuon nga nagtuon sa pulong sa Dios, nga gihatagan o kahigayunan dako kay nga pribilehiyo nga atong masabtan kun unsay katuyuan ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, pinaagi sa mga pagtulunan ning gihatag kanato. Dili lamang kana atong itigom sa atong kaugalingon mga igsuon o pabilin kanato, kundi ato nang ipadanag ang maong kahayag nga mao ang pulong sa Dios ngadto sa uban aron nila kini makita. Kini nagpasabot nga ang kamatuoran ini gituyo gayud pagpadayag aron daghan usab ang makadawat sa kaluwasan sa kinabuhing dayon. Ang lampara nini nga nagsambingay nagrepresentar sa pulong sa Dios. Ang kahayag, ang kamatuoran mahitungod sa gingarian sa Dios ug sa ebanghelyo. Mao ni ang gipasabot nini maong sambingay nga nagtumong kani o nagpunting kani ngadto sa pagtulunan sa pulong sa Dios ug ang kahayag sa Dios nga ato gayong ipadayag ngadto sa mga katawhan. Kini nga sambingay naghatag og gibugaton nga ang kamatuoran sama sa kahayag. Kinahanglan nga ipaambit og himuon gyud nato mga igsuon nga sayon para sa uban. Kay usahay kining gipasabot nini ang pagsangyaw nato sa pulong sa Dios. Kita'y mo adjust mga igsuon, kita ang mutan-aw sa atong mga kaigsuon nga atong sangyawan sa pulong sa Ginoo nga dili nato idadon sa atong level. Tungod kay kung kita ug atong agdo ng atong level ang atong yung istoryahan nga pagkalibutan dili gid sila makasabot sa pulong sa Dios. So mao ni nga kinahanglan atong paambiton sila pinaagi sa pagtan-aw usab sa ilang kahimtang. Ang bersikulo nanawagan usab sa pagtagad sa nadungog nga nagsugyot ug katong madinawaton sa kamatuoran, mapanalanginan ug mas dako pa labaw gayud sa ilahang gi-expect, no? Matod pa sa Juan 1:4-9 nagingon siya, dili diha kaniya ang kinabuhi ug ang kinabuhi mao ang kahayag alang sa mga tao. Ang matuod nga kahayag nga nagdanag sa tanang tao muanhi sa kalibutan. So kinsa man ang gipunting nini mong kahayag? Sa pag-ingon dinhi nga ang kahayag muanhi dinhi sa kalibutan aron pagdanag sa tanang mga tao
muani sa mga tao pagdanag sa tibuok kalibutan. Walay lain. Si Ginoong Hesus 2000 na kapin ang milabay, mao siya ang kahayag nga miani aron paglamdag, paghatag og kahayag ngadto sa mga katawhan, pinagi siya mga pagtulunan nga ato usab gipasa hantod sa atong henerasyon. Mao kining maong bersikulo nagtudlo kanato sa kaminungdanon sa dili gayud pagtago sa kahayag nga mao ang pulong sa Dios. Aduna tay tagsa-tagsa ka responsibilidad mga igsoon, no? Dili ato tan-awon kun unsay atong makuha apan kun unsa atong mahatag. Ilabi na gyud ang atong mga nahibaluan mahitungod sa pulong sa Dios. Kun dili sa pagpaambit ini ngadto sa uban sama sa mga gibutang nga atong tunganan sa lampara, ingon usab kahayag, ingon usab ani atong buhaton aron makita sa kadaghanan nga kita usab nagsangyaw sa pulong sa Dios ug wala nato ibutang lamang sa atong kaugalingon. So unsa may atong aplikasyon ini mga igsoon? Atong gitan-aw nga wala gamita ang suga aron ibutang sa ilawom sa panaksan o sa taguanan. Mao ni ang gihatag sa bersikulo. Hinoon kini mahitungod sa pagpaambit sa kahayag diin mao ang kamatuoran sa Dios. Ang aplikasyon ni mauson mao ang dili pagtago sa kamatuoran sa ebanghelyo. Mao ni giptumong siya. Dili nato itago ang kamatuoran sa ebanghelyo nga atong nakatunan pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Dios ug mismo sa atong personal nga pagtuon. Nagpasabot kini sa aktibong pagpaambit sa maayong balita ni Ginoong Hesus ug pagkinabuhi nga nagpakita sa iyang pagtulunan dili lamang sa pagtago nini sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi ug sa inyong kaugalingon. Mao ni hinungdan mga igsoon nga duna tay harvesters ministry, no? Kini harvesters ministry mao ni ang evangelistic ministry sa unang atong gilisan og harvesters ministry. Ngano man? Tungod kay ang atong katuyuan, isip mga Kristohanon, gihimo kitang harvesters. Ningon ang pulong sa Ginoo nga daghan kayo ang anihunon apan walay mo ani. Kulang sa mga tao nga moani mo na magampo ka ngadto sa amahan nga mo maghatag kanato og mag-aani. So unsa may atong papel ni mga igsoon? Mutan-aw ra bata sa atong mga mahal sa kinabuhi nga hinigabot sa panahon unya, makita nato nga tuwa sila sa kalisdanan kita naa sa hayahayng kahimtang. Dili ba ka kita unya tulisukon kun mahimo pag naabay pagtulisok dito, dili ba ka ta tulisukon sa atong mga mahal sa kinabuhi nga wala gid ta mo pikpik silang abaga, wala gid ta mo sangyaw sa pulong sa Ginoo nga aron sila madala usab ngadto sa gingharian sa Dios. Mao ni gipasabot ini mga igsoon nga dili nato pasagdan. Dili nato itago ang kahayag ni Kristo sa atong kinabuhi nga mao ang iyang pagtulunan. Sumao ni ang ikaduha nga punto nato nga nag-ingon din paminawa ang pagpadayag ni Jesus, no? Paminawa. Importante kayo, paminaw, no? Paminaw nato ang pagpadayag ni Ginoong Hesus. Kay tungod ini sa pinaagi sa atong papaminaw atong matuman ug atong masunod kung unsa man ang tinud-anay ug kamatuoran nga gikan gayud sa Ginoo, no? So isip usa kalampara nga maghatag og kahayag, ipadayag gayud kini ug dili nato itago. Unsa man kining gingon din nga itago? Nga ibutyag unya sa katapusan. Kini mga igsuon ang hayag nga gipasabot dinhi nga atong ibutyag. Mao kato ang pulong sa Dios nga atong ibutang sa atong ilawom sa katri. Sama ani magtuon ta sa pulong sa Ginoo, do na tay natinan. Sama ani atong pagsimba karon. Do na tay makutlo nga pagtulunan nga ihatag sa Dios kanato sa matag usa nato nga kasing-kasing ni kahuman ibili nato dito sa gawas. Nara sa ganghaan sa Living Word inari ang ato nasabtan nga mga pagtulunan. Wala nato ikinabuhi sa tibok semana nga hantod sa sunod na sad natong panagkita atong masumpay kung unsa man ang atong nakatunan nga mensahe nga alang sa kimayaan sa Ginoo. Mao nay gitan-aw dinhi nga gidasig nining mao mga bersikulo mga igsuon nga ang atong mga nakatunan dili nato biyaan, dili nato pasagdan. Kay ang panalitan mga igsuon kini ato ang pagtuon. Kung ang atong pagtuon kung kanus alang ta gusto, moabot gyud ang panahon nga di na gyud ka wa na gyud kay gusto nga motuon, no? Ang balikon. Kung ang atong pagtuon magpaabot kanus sa atong gusto, moabot gyud ang panahon nga ang imong pagtuon wala kay gusto. Dili na gyud kaganahan magtuon.
Tungod kay ang pulong sa Dios imong gipasagdan, imbis unta i-apply nato sa atong kinabuhi aron magpabilin kini nga buhi diri sa atong kasing-kasing. Tumaw na atong tan-awon mga igsoon, mga usa kini kapahimangno, no? Isip sa kalampara sa Dios kinsa nagpuyo pinaagis kamatuoran sa gingharian ug nagkigbahin sa mga kamatuoran sa gingharian ngadto sa uban, no? Mag-share ta mahitungod sa gingharian sa Dios, mahitungod sa kamaayo sa Dios, mahitungod sa gugma sa Dios. Kay niini mga igsoon nagatabang kita sa pagpalambo o pagpalapad sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Ato silang dadon ngadto sa kahayag, atong tabangan ang uban nga makasabot sa ebanghelyo sa Dios. No? Ato silang pasabton sa kamatuoran sa Dios ug unsa man ang gipamulong ni Ginoong Hesus. Dili kana nato itago tungod kay ang Dios mao gayud ang atong paglaom, mao ang bugtong nga maghatag sa kaluwasan. Busa kinahanglan gayud nga ipadayag ang iyang kahayag, no? Marcos 4:11 nag-ingon, ug siya mingon kanila, kaninyo gihatag ang tinago mahitungod sa gingharian sa Dios. Apan kanila anaa sa gawas ang tanan ipaagi sa sambingay. Mao ni giingon sa atong gitun-an sa una nga ang sambingay alang laman ni atong mga pinili ni Ginoong Hesus. Apan dili sa ingon nga duna siya gipabor, duna siya gipalabi. Ang ipasabot niini mga igsuon nga ang sambingay alang lamang ni adtong mga adunay kasing-kasing nga madinawaton, adunay kasing-kasing nga andam ug tagana sa pagdawat sa pagtulon-an sa Dios. Ang mga wala makasabot mga igsuon, bali wala ra gyud na nila. Mao na moabot gyud ang panahon nga wala ra gyud na. Wala ra gyud sila'y maani ug wala ra gyud sila'y makuha. So mao ni ang katuyuan nato nga kini mapadayag ang gitago nga kahayag nga mao ang pulong sa Dios alang sa mga katawhan. Sa Marcos 4:22 nagingon, kay walay nasalipdan nga dili ipadayag o natago nga dili ibutyag. Usay mga igsoon makaingon ta nga mahitungod ni sa atong sala nga atong gitago nga mabutyag. Nining mga bersikulo, doon na yung mga bersikulo na mag-igsoon nga gitagana alang niya na apan kining atong gitun-an karon dili ni mahitungod sa sala nga atong gitaguan. No? Kay dili na kinahanglan kung kita nagtuon sa pulong sa Dios kung atong nagikinabuhi atong kasing-kasing, dili nakakinahanglan nga pahinumduman nga ibutyag na tungod kay pinaagi sa pulong sa Dios, ikaw mismo makonbikto. Kita mismo ang musulti ni ana mo padayag mo kumpisalan ang ato sa Dios. Kini atong pagtulunan dili ni mahitungod sa sala nga atong o sikreto nga atong ipagbuhat, kundi ang gipasabot nini nga gipadayag dinhi sa Dios mao ang iyang pulong nga atong gipasagdan, ang iyang pulong nga atong gitaguan nga gusto sa Dios, gusto ni Ginoong Hesus nga ipadayag kadto sa katawhan aron dili lamang kita ang muadto niya sa gingharian sa Dios kundi dili maapil ang atong mga kaigsuonan nga wala pagyud intawon makasabot o makaila ni Ginoong Hesus. Ano makita din ang pagtulunan mga igsuon nga si Jesus nagamit og sambingay. Nagamit siya og sambingay og mga sugilanon aron sa pagpaambit sa mga malisod nga mga kamatuoran ngadto sa iyang mga tigmaminaw. Kaning sambingay usa ni nga magamit nato mga igsuon nga kanabang pag-illustrate sa usa ka butang nga dili nato masabtan. Doon ay mga butang nga atong ipaagi og ilustrasyon, ipaagi natong sambingay aron masayo nato pagsabot mao ni ang gihimo ni Ginoong Hesus. Matod pa sa Marcos 4:23, si bisan kinsa nga may mga dalunggan sa pagpadungog kinahanglan magpatalinghog. Kung makita nato ni mga bersikulo kadaghan na ni gibalik-balik nining maong basahon mga igsuon sa Marcos. Kadaghan ni gibalik-balik giingon dinhi kung kinsa katong dunay dalunggan o pagdungog kinahanglan magpatalinghog. Gi-emphasize din gipaila gayud nining mga bersikulo nga kita ang nakadungog kinahanglan gayud nga magpatalinghog. No? Kita ang nakadungog sa mensahe sa Dios busa ato kining pamation kinahanglan magpatalinghog ta ug dili lamang kutob dinha sa pagpatalinghog kundi dili ato usab ng dawaton ibutang nato sa atong kasing-kasing ug sa atong hununa ug labaw sa tanan atong ikinabuhi ug isangyaw ngadto sa uban nga wala pagyoy kaluwasan nga nasinati. No? Gipasabot ni bersikulo kinahanglan nga maminaw. Mao gini-emphasize no nga ningon si Ginoong Hesus paminaw. Mabasa usab nato sa ubang mga bersikulo moingon siya musulti siya gani usa ka patulunan moingon siya paminaw. Labi nagbalik-balikon mahinungdanon kay na. Kini nga pagtawag usa ka mahinungdanon ug gikinahanglan hatagan og pagtagad og pagsabot gikan sa nagsulti. So atong sabton
atong tagdon gikan sa pagdawat nato mao na nga kinahanglan gayud nga kita kay kining maong bersikulo mga igso nagpailan ni sa kinauyukan gayon, no? Ang source gyud sa tema sa sambingay. Mao ni ang pagkinahanglan alang sa usa ka pagtagad sa pagpaminaw ug ang lain-lain nga paagi sa pagtubag sa mga tawo sa mensahe sa ebanghelyo. Dili man ta makaingon og uniform nga atong pagtubag diha kun doon na tay pagsangyaw nga atong nabati. Dili gyud siguro maay na lang siguro na usa o duha. Pero ang matag usa ang pulong sa Dios nga modatom nga iyang buhian diri sa atong kinabuhi. Dili na siya mobalik nga kawang kundi aduna siya katuyuan nga mo akumplisar siya diri sa atong kinabuhi. Dili susama ang atuang pag-apply nini sa atong kinabuhi o pagsabot tungod kay adunay tagsa-tagsa si Ginoong Hesus sa plano sa matag usa kay kinabuhi pinaagi sa iyang pulong nga pinaagi sa kahayag nga ibanwag diri kanato, no? Ang sambingay nagulagway sa dili tanan nga makadungog sa pulong makadawat nini ug sa samang paagi nga kini mo sangput ngadto sa lain-lain nga mga resulta. Gipasabot ni nga ang tanan nga nakadungog dili sa tanan ni dawat. Pipila lang siguro, no? Daghan na tayo mag-adto sa gawas mga igsoon, no? May makita nito mag-observe tag mga crusade, no? Mga street preaching. Pila ra may mamati. Dili gani halos tanan ang mubati ni ana. Dili mamati o dili sila interesado tungod kay busy silang kinabuhi dinis kalibutan. So mao ni nga musangpot sa lain-lain nga mga resulta ang ilahang pagsabot sa pulong sa Dios. Mao na naging sa Ginoong Hesus tagda ang unsa. Mangutana siya, unsa ang imong nadungog? Mao na atong hinuktukan o atong tan-awon nining maong mensahe kung unsa ang imong nadungog gikan sa mensahe. Si Hesus nag-ingon tagda pag-ayo ang imong nadungog. Ning sa tagda pag-ayo, ang gipasabot ni tagdon maayo nato ang mga atong nadungog nga pulong sa Dios. Gusto ni Hesus nga ang kamatuoran nga iyang gipatin-aw kanila magpabilin sa ilang una-una. Ingon mo usab kanato ang mga pagtulunan nga iyang gihatag kanato nga kini atong tagdon at magpabilin sa atong una-una labaw sa tanan magpabilin sa atong kasing-kasing. Gusto niya nga hangpon nila ang susi sa kamatuoran bahin sa iyang gingharian. So gipasabot nini mao ni ang mga sambingay, mao ni ang mga pagtulunan nga gihatag ni Ginoong Hesus. Dili ni nato gipaminaw tungod kay wala sila katuyuan, adunay katuyuan ang Ginoo kay mao ni ang susi nga magdala nato ngadto sa gingharian sa Dios. So mahinungdanon kayo. Nag-usab siya nga atong tagdon ang unsaon. So pamaagi, no? Ang usa gingon nato unsa ang gipamulong, unsa ang gisulti, unsa ang nadungog, kini unsaon nga kamo makadungog, no? Sa diyang gisultihan kita ni Lucas mahitungod sa sambingay sa lampara siya midugang nga si Jesus mingon pagmatngon sa inyong nadungog. Ato nang basahon mabasa nato sa Lucas 8 kapitulo 8 bersikulo 18. Paminawa ninyo, no? Atong basahon. Mahimo ba kita na dungan tagbasa aron di ta magduka, no? Sige atong basahon ang bersikulo 18. Busa, pagbantay kamo sa inyong pagpamati kay siya nga adunay iya hatagan og dugang pa. Apan siya nga walay iya kuhaan bisan pa sa mga butang nga iyang gituhuan nga anaa kaniya. Wala ni magpasabot sa mga unbelievers. Nagpasabot ni sa mga Kristohanon nga nagdahom nga daghan siyang nakatunan sa pulong sa Dios. Apan wala gi-apply sa kinabuhi. Nagtuo siya nga daghan siyang nakatunan sa mga pagtulunan sa Dios. Apan wala niya gamita. Gipasabot dinhi nga kung kinsa kato ang daghan nga nakatunan nga sa pulong sa Dios ug ilang gi-apply silang kinabuhi ug ilang gipahayag ngadto sa mga katawhan, mauni ang mga katawhan nga dungagan pa ug kaalam ug kahibalo sa Dios. Ug kaning giingon nga ang katong uban nga nagtuo nga aduna sila'y nakamawan, aduna sila'y nakatunan, mahitungod sa pulong sa Dios sa ilang pagpamati, apan wala nila ikinabuhi. Mawagtang ra ni dayon. Muna akong giingon, doon na gani usa ka butang nga dili nato praktison, no? Parehaan ang ato tang mag-exercise ta sa gym. Gusto kay tang mahimo tang Coca-Cola body, no? Mao na atong gipangandoy para healthy ta, no?
Unya kay dili man constant ang atong pag-adto dito sa gym, dili man constant ang atong pag-exercise. Na mayong balita ana nga Coca-Cola ba di gyapon, no? Pero mao lagi kato laging dagko kayo nga tung lingi na ba? Lingi na ka Coca-Cola ba di dili na katong naihawak. So ingon ni ana mga igsoon kay wala man nato gamita, wala dili man constant ang atong pagtuon sa pulong sa Dios, no? Dili man nato, wala man nato i-apply sa atong kinabuhi. Mao ni nga ang pulong sa Dios makahimog dakong kausaban. Makahimo og kausaban og ang sangputanan sa imong pagkinabuhi diha kaniya. Paminawa ang mga detalye niini kung unsa man nagipasabot niini sama atong mga taga Berean, no? Kani mga Berean mga igsoon mao ni ang mga dagan siguro na nakaila ni. Mao ni ang mga tao nga makadungog gani magwali ang mga apostoles, diri ra ni sila magsikigtando mga igsoon. Inigabot sa ilaha, tan-aw nila kung tinud anay bagyod ni ang ilang gisulti kung naa bagyod sa Biblia. Hinaot unta nga ingon usab kita ni ana nga inyong nadungog diri kanako basig gatuol mo gikan nako. Gikan na sa Biblia, tan-awan ninyo i-check gyud ninyo mura mo mga Berean. Ingon ni ana, kay mahinungdanon kayo ug tinuod gayud nga dili lang nga inyong gisusi kung tinud-anay ba gyud unahaom ba gyud sa katuyuan sa Dios ang inyong nadungog kundi makadugang ninyo og kaalam kung inyong tan-aw diha sa Biblia ang inyong natun-an o inyong nadunggan nga pulong sa Dios. Mo ni magdugang. Og ang dili maghimo ni ana bisan pag naa siya nakahibaluan mawara na siya. Pagakuhaon na. So gipadayag ni Jesus ang pagpanginahanglan sa pagtagad pag-ayo sa gisulti ug sa pagpaningkamot niini sa pagsabot. No? Dili kay ordinaryo lang nato nga okay balon ako ana. Daghan man kayong mga katawan mga igsuon nga inig ka sangyaw nato sa pulong sa Ginoo makadungog na gani kay bawo nako ana. No. Di man na nato lalison na bawo na bitaw ka ana pero imo ba nang gi-apply sa imong kinabuhi? Mao man ang importante kayo. Kung doon na kayo nahibaluan, constant practice makes things perfect. No? Kung sige kang gihimo ana, mahimo ka nga hanas na unya niya ng mga pulong sa Dios. Sayo na unya pagsangyaw niyo sa pulong sa Dios. Apan kung makadungog kami ko ana, kaagi na ko ana, igora man ka ni agi. No? Igora ka ni agi. Wa nimo sabta. Wala nimo tanawa ang detalye. So atog yung himay-himayon na kung tinud-anay bagyo na ang inyong nadungog nga pulong pinagi sa pagtanaw ninyo dinhi sa balaan ng mga pulong sa Dios. Mao ni siya mo pamatuod ninyo mga igsuon nga inyong nakatunan eksakto bagyo muhaom dinhi sa pulong sa Ginoo. So kini nga mga bersikulo mahimong magamit nato sa atong panahon karon, no? Ang konteksto sa pagpaminaw sa sermon, pagtuon sa Biblia o pag-apil sa mga Kristohanon ng mga pagtulunan sama ng Bible study. Kanang mga atong grupo din na, small group na to. Importante man kay na labi na gyud sa atong ginahimo dinhi sa inari mga igsuon. Nga atong makita nga bisan pa magani ang Andrews Harbor kaning kada Sabado nga para sa mga young people, no? Ug unsay ilang gisgutan, ug unsay atong gisgutan dinhi sa pulpito, ang mga wali nga atong ginahimo, mausab ang ilang gisgutan sa ilang pundok. Ingon man usab sa atong mga small group, tungod kay kita nagkahiusa ta ang atong dagan tumong ngadto kang Kristo, no? Dili ta man naglahi kay dili ni church within the church kundi usa kini ka iglesia nga kita gihiusa diha ni Kristo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang pagtulunan gihiusa ni Kristo aron kitang tanan mugdungan o sa pagtubo nining maong pagtulunan nga gihatag sa Dios. Mao na nakanindot sa mga igsuon, nakanindot sa ato ang gihimo karon nga bisan sa atong grupo. Kay dili man mo kapangutana diri nato o kaha diri nako, mangutana mo unsa to imong gisulti pastor. Dili man na mahimo kung magwali ta dinhi. So mao nang gihimo nato. Doon na tay small group aron pagsusi ug ato gintukion kung unsa gyud ang gipasabot sa akong nadungog dinha sa giwali. Mao na importante mga igsoon. Kini naghagit ka nato nga mahimong aktibo nga magkiglambigit sa atong panaw sa pagtuo nga nagtinguha nga motubo sa pagsabot og pagka masulundon o pagka masinugtanon. Na, may nungdanon. Kini 5 ka bersikulo mga igsoon nagpakita kini kung unsa gayud unsa og kinsa ang kahayag nga gipasabot dinhi nga ato lang gitaguan. Wala magamit, no? Daghan tag nakatunan apan kutob ra sa diri nato. Wala tagibaw nga atong mga silingan naabas atong pamilya
nga nagsige lang in taon og hangad og nagpamati og naghuwat og kanus anato sangyawan sa pulong sa Ginoo. Mao na take captive every thought in obedience to God. Atog yung gamiton. In season or out of season, musangyaw kita sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang nagdala nato sa ikatulo nga punto mga igsoon, dawata ang pagtawag. Dawato na to, dili kita magdiko-liko, dili kita magikuhiko, kundi dawato na to ang pagtawag ni Ginoong Hesus. No? Kinahanglan magbasinugtanon kita sa mga pagtulunan nga atong nakatunan. Matod pa sa Marcos 4:24 ngadto 25 nag-ingon. Og siya mingon kanila, pagbantay kamo sa unsay inyong nabati, og sukod nga inyong gigamit pagsukod mao usab ang isukod kaninyo. Og labaw pagani unya ang idugang diha kaninyo. Kay siya nga adunay iya hatagan og labaw pa, pan siya nga walay iya kuhaan sa bisan unsa nga naa kaniya. Mao ni ang atong gisgutan. Mao ni atong gistoryahan mga igsuon. Kinsa katong aduna nga nagtuo nga anaa siya iya pagakuhaon pa. Dili na sa ingon nga ang gipasabot dinhi nga kung kinsa na aduna hatagan og labaw pa apan siya nga walay iya kuhaan sa bisan unsa nga anaa kaniya. Ang hinungdan nga mawala ni mga igsuon ato nahibaluan, pinagi sa pagtuon nato sa pulong sa Dios, walay mukuha ni ana, kundi kita ang naghatag og kigayunan nga kana mawala. Pinaagi sa pagbaliwala ni ana. Dili, walay nagkuha ni ana, kundi kita gusto ginato nga dili na gyud ta masayod ug di nato masayran ug mawala na gyud ang ato ang kahibalo mahitungod sa pulong sa Ginoo. Mao na nga importante kayo nga gingon din sa 25 nga siya nga adunay iya hatagan og labaw pa. Ang katong mga kugihon, katong madinawaton nga kasing-kasing, katong nagtuon sa pulong sa Ginoo, naghatag nini ngadto sa uban, nagsangyaw nini og ilang gibutang silang kasing-kasing ug gi-apply nila silang kinabuhi. Kun unsay anaa kanimo, unsay naa kanimo, dungagan pa na sa Dios ang kaalam mulabaw pa ni ana. Nakanindot ana mga igsuon kay dunay panalangin nga mag-uban ana. Dili ihikaw sa Ginoo ang atong panginahanglan tungod kay nasayod na siya daan kung unsa ang atong panginahanglan sa wala pa nato litok ka ang pulong sa pagampo. Mahinungdanon ihapon mga igsuon na kinahanglan atong litokon ang atong pagampo. No? Sama ra na sa ginikanan o amahan baka nga makakita sa iyang anak nga nahibalo na gyud siya unsay panginahanglan. Kanang anak mga igsuon nga nahibalo na gyud siya ni salig siya ngadto siyang amahan nga nahibalo na siya siyang panginahanglan, nahibalo ka ang buhaton sa anak, igo ra na magpaatbang. No? Murag kanang akong anak. Magpaatbang na gani anak ko, nahibaw na ko kung say tuyo. No? Kuhaan kong sakyanan, kuhaan motor siya mo da. So salamat sa Ginoo mga igsuon nga ingon ni ani ang atong Dios nun langit nung amahan. Nga sa wala pa ganita makalitok sa atong gikinanglan, gihatag na niya. Makaingon ganita, di manigikan. Makapangutana pa ta. No? Mao na usahay, nagampo ta, nakalimot na ta sa atong giampo, nga nangayo dita sa atong Ginoo, nga mao ni ang butang atong gipangayo, mao ni ang atong gikinanglan, pag abot, mingon tag diin magikan. Nga naman makaingon man ta ni ana. Tungod kay ang atong gipangayo, mga igsuon, ang tubag sa Dios nga gihatag gikan sa atong mga pagampo, ihatag niya labaw pa sa atong gipangayo. Mao na makaingon ka, diin manigikan. Dili man ni mao akong gipangayo, sobra-sobra man ni. Dato kayo atong Ginoo mga igsuon mo nang dili kita angay pang mabalaka. Ilabi na gyud sa mga financial nga problema, no? Moingon diha, may ka diha pastor na mo siguro kay imo, wa sa kuy ako, no? Ang ako naa gyud ang Ginoo. Kay balo ko ang Ginoo, nasayod sa akong panginahanglan. Mao na nga sukad nga grasya sa Ginoo dako kay pabor, pribilehiyo nga iya kong gigamit ning maong buluhaton, wa na jud ko mapasmo. Sa una galaroy-laroy ko sa kalsada, agwanta gyud. One day say one day no it. No? Di bitaw. Ingon ni ana mga igsoon, matagbo gid ang atong panginahanglan kung unaw nato pagpangita ang gingarian sa Dios ug ang iyang katarong. Dili ta angay mabalakan ning mga butanga. Ayaw itago ang pulong sa Dios. Ipadayag ka na ang kahayag niya diha sa kalibutan. Ipasidlak ang kahayag ni Jesus. Mao na atong uluhan karon sa atong wali. Ipasidlak, ipahayag, ipadayag, ipakita ngadto sa mga katawhan aron makita nila kung unsa ka maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw ipadayag nga subo sa imong dagway ha. Moingon na di na lang ko anak kay subo kay kag dagway.
No? Kinahanglan makita sa kamalipayo nimo. Lahi ang usa ka Kristohanon mga igsuon. Kay dili na nato mag-gauge ang atong kalipay kung unsa ang naa kanato, kun dili ang atong kalipay dili matugkad tungod kay kanang kalipay o kalinaw dili na mahatag sa kalibutan kundi ang Dios mismo ang makahatag niya na kanato tong pagpakan na atong buhi nga Dios mga igsoon. Dili na sa material nga butang. Nagkinahanglan ta na, tinuod na. Ningon sila nga ang kwarta ko no nagdaog kadaot. Nagdagyod og kadaot ug dili nimo gamiton og tarong. Importante kina hinungdanon kay na ang dili maayo ang imong paghigugma sa usa ka butang. Tungod kay ang imong kasing-kasing imo nang gibalhin diha sa imong bahandi, ang imong kasing-kasing imo nang gibalhin diha sa imong propiedad, ang imong kasing-kasing gibalhin na sa unsa ka kasikat. Unsa ang imong nakabot, unsa imong naabot. Nawala na ngadto sa Ginoo. Mao nay pinakalisod nga makaingon ka, gibiyaan na siguro ko sa Ginoo. Mga igsoon, ang Ginoo nara diha. Nara dinhi, na didto, bisan asa. Di gyud na mahitabo nga bubiya na to ang Ginoo. Kay matud pa ni David, moadto siya dito sa langit na ang Ginoo. Moadto siya sa ilawom sa dagat, sa ilawom sa yuta, sa ilawom sa tubig, naa ang Ginoo. Bisag asa ang Ginoo. God is omnipresent. Pasabot pa na, bisan asa na ang Dios. Mo nang dili gina mahitabo nga ang Ginoo mutalikod kanato. Nagpabilin siya, kita lamang ang mutalikod sa Ginoo. Doon na nagani mga kasakitan sa atong gitulan sa sambingay. Doon na nagani mga problema, suliran, ang pulong sa Ginoo wagtang. No? Mudawat maganita sa pulong sa Ginoo, apan pagkakita nato sige ko gunit aning sige ko praise the Lord, hallelujah nya. Wa man ko'y sakyanan, no? Masilaw ta sa mga butang sa kalibutan. Mao na mawagtang nato ang pinakabililhon. Ngayon ang pulong sa Ginoo nga kini siya mas labaw pa kabililhon sa bulawan o sa plata ang pulong sa Dios. Pero atong pulihan og Rolls Royce, no? Mawa na ang bili sa pulong sa Ginoo mismo kay niingon nila ang pulong Dios mismo. Kung ibaliwala nato ang pulong sa Dios, gibaliwala usab nato ang Ginoo. Mao na mahinungdanon kayo, magbantay kita sa atong nabati tungod kay dinhi atong makita ang kamahinungdanon sa pagtagad pag-ayo sa mga pagtulunan sa Dios, sa pag-ila nga kining mga pulong nga bililhon ug adunay espiritual nga kahulugan. Dili ni pang physical mga igsoon ko dili ang gipunting ang gitudlo sa Ginoo diri kanato sa Dios diri kanato ang mahitungod sa atong espiritual nga kinabuhi. Tungod kay ang atong espiritual nga kinabuhi mao nay magpabilin hangtod sa hangtod ug mao unya nay mo atubang inig panudya nigabot sa panahon. Dili kining pisikal nato nga lawas katuning biyaan, madugta kini, gikan kini sa yuta. Mao na mahinungdanon kayo nga kining mao pagtulunan atong pag-ilan ini nga gikan kini sa pulong nga bililhon ug adunay espiritual gayon nga kahulugan. Kini usa ka baruganan sa espirituhanong pagtubo. Kung mas makugihon kita nga magtinguha sa pagsabot o paggamit sa pulong sa Dios, mas daghan ang atong madawat gikan kaniya og sobra pa labi na gyud sa pagsabot o pagsinati sa ihang kamaayo ug siyang presensya sa atong kinabuhi. Mao na akong giingon ganiha, mungutana kag diin gikan. Gikan gina sa Ginoo. No? Kay dili mohatag ang Ginoo nga sakto-sakto ra gyud. Mao na gingon nga ang Ginoo mo tagbo gid sa atong kinahanglan, eksakto sa atong kinahanglan, pero sobra sa ato ang gikinahanglan. Inumdumi nga ang adunay iya paghatagan ug ang walay iya bisan pang iya pagakuhaon gikan kaniya. Mao na ato ang atong timan-an kini nagisgot ug nagpasabot nga kini sa prinsipyo sa ato ang responsibilidad. Kung kita gihatagan sa Dios og usa ka butang, kita adunay tulubagon sa paggamit niini. Kini usa ka pahinumdom kanato mga igsuon nga ini kadawat nato sa panalangin, moingon nita para ako ra gyud ni siya. Kadaghan ako naka-experience na mga igsuon nga dunay panalangin mo abot. Akong buhaton pasagdan lang sana diha kay wa pa may di pa man kinahanglan nun. Kay gihatag na nimo sa Ginoo. Giandam na nadaan kay duna nay dapatan. Ang ipasabot ni dili kay ngon dili nato na
Gamiton nga panalangin man na sa Ginoo gikan nato. Apan ang gipasabot niya na kinahanglan kamauta wise spending ang ato ang gamiton. Ayaw pagpangita og sale in town. Mao ginay makahurot. No? Kay pag-abot nimo dito, dunay mga sale sa supermarket, tagay kaninindot ni kanikuhaon ko ni, bagbagood pa pag-uli, pag-abot gipadaplin lang sa balay kay way gamit. Mao na ang example anak mga igsoon. Kung naa ganita, hala sige. Pag wala ganita, ang discount rin, baligya ko lang ni, hindi naman nila ko kinanglanon. No? 70% discount na lang. Masayang. Doon natin obligasyon, doon natin tulubagon sa panalangin nga gihatag sa Ginoo diri kanato. Aduna sa katuyuan. Mao na nga atong tan-awon, ang atong kinabuhi, nga dili kita magdepende kung unsa man atong madawat, kundi atong tan-awon kung unsa ang atong mahatag ngadto sa atong buhi nga Dios. Kay kanang gihatag niya pakapin na sa atong gibuhat, sa atong kinabuhi nga Kristohanon, sa atong pagkamasinugtanon, sa atong pagkamasulundon, sa pagbato nato og kasing-kasing nga masinugtanon diha sa iyang pulong. Pagmakugihon sa pagpadapat sa unsa ang imong nadungog. Pagmakugihon, kung unsa imong nadungog, i-apply, idapat na kung asa na kinanglanon. Dili nga sa pagpamati lang, paningkamuti, pagsabot o paggamit sa kamatuoran sa Dios sa imong kinabuhi. So atong gamiton. Maingon nga kita ang responsable sa unsay anaa kanato. Ang Dios naglaom nga atong gamiton ang mga gasa o mga panalangin nga iyang gihatag kanato sa pagpangalagad kaniya og ngadto sa iyang mga katawhan. Mao ang katuyuan sa Ginoo. Ug ingon pa siguro anak tanan ang atong unahon malinawon kay tarong kalibutan na, no? Kay magpabilin man karon ug wala tanang kasing-kasing di ang gihatag sa Ginoo kanato, mo patigbabaw man ang atong kahakog. Gusto nato kwaon ang Pilipinas. No? Mao nang gubot kayo. Na si bagong gubot ron, I don't know if Pramod inform me, there's a war in India. I don't know. Yeah. Yung bunga na sa kakog, greediness. No? So, mao na mga igsoon, nga kinahanglan gayud ang pagtulunan nato nga kaning ang atong gibasa karong gitun-an nato sa Marcos 21:25 nagpresentar ni sa pagtulunan bahin sa kapahinungdanon sa pagdawat o pagpadapat sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Dili nato taguan atong ipadayag, atong gamiton ug i-apply nato sa atong kinabuhi aron kun unsa ang makita sa katawhan, mausab ka na ang ilang makita. Tungod kay ikaw nagpakita nga naa si Kristo sa imong kinabuhi. Kita makatabang sa pagpalapad sa gingharian sa Dios. Pero moingon ta na kinahanglan magtabang ang Ginoo? Wala man kinahanglan magtabang ang Ginoo. Naa na niya tanan. Mamagani siya magkinahanglan nato. Kaysa wala pa ang tanan, silang tulo ng ara niya, malipayo na sila, daan. No? Pag-abot nato, labad ang ni Kristo, pagkamatay ko tungod nato, wala nato tanawa. No? Ingon ni Ana, ang atong basihan, kini nagsimbolo sa kamatuoran sa pulong sa Dios, nga kinahanglan ipaambit ug ikinabuhi, dili itago. No? Si Jesus nagingon sa taksanan nga inyong gigamit, takos kini kaninyo o kini mulabaw pa. So kung unsay atong gibuhat sa atong nakatunan pagtulunan sa Dios, ang panalangin sa Dios musubra pa. Musubra pa. Kini napasabot nga ang atong tubag sa pulong sa Dios, lakip ang atong pagtuo ug pagkamasinugtanon, maoy magtino o magsiguro kung unsa kadako ang panalangin o gahom sa Dios diri kanato. So makita na mga igsuon pinaagi sa ato ang mga pagtulunan nga atong gidawat kung unsa usab kadako ang gahom sa Dios. Kung atong makita sa unang panahon, gisugo ang mga apostoles, nakahimo sila pag-abog sa mga demonyo, nag-ayo silang mga sakit, nagbanhaw og mga patay. Ug unsa ang nahimo sa una ang gitudlo o ang gahom magihatag ni Ginoong Hesukristo, ang gihatag gahom nga Dios diri kanato. So sama ra ang gahom nga iyang gibanhaw si Ginoong Hesus gikan sa kamatayon. Ang kulang lang, kulang ta sa pagtagad. Kulang ta sa pagtuon, usahay mabaliwala pa nato. Unsa may nakababag?
Tungod kay anaa man ang atong panginahanglan kanunay. No? Ang pinakaduol nga sa kasing-kasing sa Dios kadtong mga kabos mao nang pur na sila kay Ginoo. Tungod kay ang mga kabos mas kusog pa mo sangpit sa Ginoo. No? Maguwat ang mahimot ang kabos nga makaluluoy naman tandaan. No? So mao na atong makita mga igsoon, espirituhanon kabos dili kay unsa ang kabos. Wala gayoy espiritu nga masinugtanon diha sa Ginoo. So kadtong matinud-anon silang pagtuo o pagka masinugtanon, magpadayon sa pagtubo sa ilang pagsabot ug kasinatian sa grasya sa Dios. Ang opposite niini mao ni og samtang katong wala magtagad sa pulong mahimong mawad-an ug unsay anaak kanila. Ug subo palandungon nga magpabilin sila pagpuyo diha sa kangit-ngit. Dili nila makita ang kahayag nganuman gitaguan man. Unsa may ilang makita? Ug mosulod ka usa ka kwarto nya wa ka kibaw asang switch sa suga, di ba? Magkapakapa ka dito, no? Nya wala ka kibaw nga iring na imo natumban pati kita si ring, no? Makuratan ka asam ning switch dinhi. Pero makita na nimo ang switch, aw kanindo ta di. Iko ni ana atong kinabuhi diha ni Kristo. Kung ibanwag na to, ipasidlak na to ang kahayag ni Kristo, ato usab masinati kung unsa kahayag ang ato ang kaugmaon diha sa Dios. Dili sa atong mga unsay naa nato. Tungod kay ang naa nato wala gina siya. Gikan ra sad sa Ginoo. So unsa may atong aplikar dinhi mga igsoon? Ang application nato dinhi nga ang mga magtutuo gitawag sa pagpaambit sa ilang pagtuo o sa kamatuoran sa ebanghelyo ngadto sa uban. So maura gihapon kinahanglan atong isangyaw ang mga pagtulunan nga atong nakatunan. Magtinabangay kita sa matag usa. Dili nato tanaw na atong mga kaigsuonan nga nahibalo na kita sila mga panginahanglan. Maguhat pag kita hikapon ta sa Ginoo. Kinahanglan natin spirit of discernment. Atong makita mga igsoon nga kung kita magtinabangay, mao gini ang mensahe sa Ginoo. Magtinabangay ang matag usa. Maghigugmaay ang matag usa. Maginunungay ang matag usa. Kana gi-address na nato nga mga Kristohanon. Wala na i-address sa mga tao nga walay Dios sa ilang kinabuhi. Ang matinud-anon nga magpapaminaw o pagsunod sa pulong sa Dios musangpot sa dugang nga pagtuog mas laom nga pagsabot sa kamatuoran. So sa ato pa di ay dungagan ang atong kaalam o pasabton ta sa Ginoo sa iyang mensahe bisag ipaagi pa niyag sambingay, ipaagi pa niyag parabol. Unya moabot kini pagsabot nato sa kamatuoran, palawom nga pagsabot nato sa kamatuoran sa Dios. So agi panapos mga igsoon na yun din nga isip sumusunod ni Jesus. Ikaw ang lampara. Ana ang iyang kahayag diha kanimo. So ayaw kinig tagui, gamita kini kung unsa man ang imong gusto sa paggamit, dili kung unsa ang imong gusto o imong pamaagi sa paggamit ini, kung asa nimo gusto gamiton. Apan ang Dios adunay maayo nga plano sa imong kinabuhi ug sa kahayag nga imong gidala. Unsa man ning kahayag sa ato nang gitun-an, mao ni mga tulunan nga naa kanato gihatag sa Dios. Katong makugiyon nga mogamit sa ilang pagpanabot, makadawat og labaw pa samtang si kinsa ang magbaliwala o kinsa ang anaak, unsay naa kanila pagakuhaon o kini mawala hangtod sa kangturan. So atong hinumduman ang tulo ka pagtulunan nga atong nakuha dinhi. Ang una, ipabanwag ang kahayag ni Jesus. Mao ni ang nagdala sa ato karon nga ang title nato nga pagpasidlak sa kahayag ni Jesus. Pakita nato sa kalibutan, pakita nato sa katawhan, ipakita nato sa mga kaigsuonan nga ang Dios buhi. No? Ipakita ang iyang kasidlak, ipasidlak ang iyang kahayag nga mao ang pulong sa Dios nga imong gihuptan, ayaw kinig itago. Ang ikaduha, paminawa ang pagpadayag ni Jesus, tumano na to atong sundon ang matuod kay siya mianhi aron sa tanan siya usab madungog. Ang ikatulo, dawata ang pagtawag ni Jesus, kinahanglan magmasinugtanon ta sa pagtulunan kay siya matinud-anon nga mianhi aron pagtawag ni adtong matinud-anon usab ngadto kaniya. Wala siya motawag ni adtong mubaliwala niya. Walay gipili, sa kunang ingon walay gipili ang Ginoo. Apan iyang gihatagan ug labaw pa ang masinugtanon. Mao ni ang prinsipyo sa gingharian sa Dios nga gihisgutan ni Jesus. Kini anaa sa konteksto sa pagpakita sa kahayag ni Kristo. Ang atong kasinatian sa gingharian kung unsa ang gisukod kanato
direkta usab nga katimbang sa atong pag-ambit unya sa gingarian ang sukod nga ato ang gigamit. So giunsa nato pagsanong, giunsa nato paggamit ang pulong sa Ginoo, ingon usab ni ana ang paghatag og panalangin diri sa Ginoo, pero ang nakanindot kay sobra pa ang iyang ihatag kanato. Ang atong misyon isip simbahan o iglesia mao ang pag-ila kang Kristo o pagpahibalo o pagpaila kaniya ngadto sa uban. Kung unsa ka kamaayo sa atong pagkaila, akong balikon, kung unsa kamaayo ang atong pagkaila kaniya, nagdepende na kung giunsa nato siya pag-ila. Nagdepende na. Nagdepende sa atong pag-ila ang ato sa kahibalo sa pagpailak sa Dios ngadto sa atong mga tao. Matod pa sa Philemon. Sa Philemon 1:6 nagingon, nagampo ako nga pagpakigambit sa imong pagtuo, maglihok diha sa hingpit nga kahibalo, mahitungod sa tanan maayong butang nga atong naangkon diha kang Kristo. So salamat sa Ginoo mga igsoon nga kining maong pagtulunan nga atong na sinati karong kahaponon nga magpabilin ni sa atong una-una dili ni palapos natos pikas dunggan, no? Ato ning ipabilin sa atong kasing-kasing sa ako nang ginaingon, tan-awa i-review ang mga bersikulo, ang mga pagtulunan nga atong gisgutan ni kahaponon ug dinha nimo makita ug masinati kung unsa gid ka maayo ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Amen. Ampo ta. Lord, salamat Ginoo sa imong mensahe imong gihatag o Dios. Salamat Ginoong Hesus nga ikaw gayud nagpakita sa imong pagkamatinud-anon diri kanamo. Pinaagi sa pag-angkon sa sala nga among nahimo. Diin ikaw ang mipas-an sa krus, nagpakamatay alang sa among kaluwasan aron kami mahibalik diha sa Dios Amahan. Salamat balang Espiritu sa kanunay imong pag-uban kanamo sa paglamdag, paghatag og kaalam ug kahibalo aron among kinabuhi may subay diha sa kabubuton sa Dios. Ning kapunon Ginoo God, kung pasalamatan Ginoo God ang imong pulong nga imong gihatag kanamo. Tuguti Amahan nga kini magpabilin sa munahuna ug amo kini ma-apply sa among kinabuhi sa tagsa-tagsa namo kinabuhi sa matag adlaw. Dalaygon ka sa walay katapusan kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug amen.